Kung gusto mo premyo, Kana! kay tigpaminaw man mo at tangi ang ACS Huli Ka. Partner nato dong iri ng Yes, Smart Day. Dishwashing, no? Ining atong papremyo sa atong 64th anniversary. Ang buhaton lang ninyo, walay lain. Walay gilain. Sama sa inyong kanunay ng ginahimo, Samas maminaw lang. Maminaw lang yun. Wa mo'y radyo, edi online. Online. Kaya kung maabtan mo namong naminaw sa DXDC, unya, naapagyud mo'y Smart Dishwashing, no? Sa inyong kusina, mo ay ginagamit ninyo sa inyong pagpanghugas. Kana para hinlo ang inyong magkakasama dihang mga kagamitan sa kusina. Yes, lami inig kaon mga kasama, no? Aw, kung kamoy maabtan na mo, muhatag dahil mo ninyong upat ka klaseng premyo. Una, cash. Kana day. 640 pesos. Update sa kanto 300 man to tong gihatag to previously, di ba? Gidoble Karon na to. day gidungagan na to. Gidoble. Sus. Gidugangan pag yung 40 kay Adi, basta, 64 years man. So, Maugani. 640 pesos Maugani. kasama, no? Basta cash Plus, yun, no? cash gina. Cash gina. Dili na siya Gcash. Cash Cash na. yun. Ihatod na mo sa inyong balay ang ilang premyo dong iri. Ipa na to gyud siya. Iphan 100 1 peso to 600 400, 500, 600 plus. Baka 20. 40. 40 pesos. Oh, di ba sa basta ha? Unya napatay Smart Dishwashing nga gift pack. Yes, dai. Okay? Napagitay ACS nga t-shirt o DXDC nga 64 ever souvenir mug. Ayan, no? Pagpanindot. Nindot kid kayo na mga kasama. So, happy 64th anniversary kanatong tanan o ginauhag mo namo to share your DXDC story sa ato ang Facebook page. Itag lang ang DXDC 621 Arimen Davao or DXDC Digital. And of course, nung irin ang DXDC, kasama mo na sa radyo. Kasama mo pa sa digital Ayan. So follow us online kasama. Please subscribe to our YouTube channel. Nami sa YouTube ha. DXDC Digital. Yeah, i-subscribe po din yung among mga page Pages o na among mo. mga channels na mo. Kami tanan mga anchors namin. I-search lang ninyo ang among pangalan. Pangalan na mo. Ha? Makita namin ninyo sa online.